Ang tinod na kamao kay di gid na siya maingon kamao ko. Samtang kadtong dili kayo kamao mao toy maingon ako ana bi may kay ko ana. Nayuban din na sa inyong group nga nakasabot niya na kamao. Yawa man ninyo siya paminawa ng luod. Di na siya mutabang. Ug mao nang masayop mo permi. Di ko mo to nga sa inyong group walay nakasabot. Na ginay nakasabot. Sa grupo nga musugot sila nga ang nakasabot mo ay mo bali-bali ani madako yung score. Pero sa grupo nga kamong tanan mo hilabot ani magkasayop-sayop mo. Nganuman kinahanglan gina nay leader. Bisag asa mo muadto nagay leader. Depende na kung ganahan ba ka ikaw ang leader or okay ra nimo na laing leader. Pero ang grupo nga walay leader, wala na may tabo nila. Apil mo grupo nga kanang nay leader, di ba? Kung ang leader lang kamao, nindot inyo ang grupo. Apil mo grupo nga nay leader, pero kung batiin nyo leader, bati sa nang resulta sa inyo ang grupo. Pero mas bati yun kung kamong tanan leader. Maglalis mo pero wrong gyapong answer. May mantong usaray sayo ang leader siya rin yung basulon. Awa. Di lagi mao. Pero kung kamo tanan niyon, nganiyon lagi nganiyon. Why mo tingog igarong mana ra mo. Naunay mo sa inyo ang gibuhat. Glalis mo niya wrong ra gyapon. Pili mo leader sunod. Ug ang leader ninyo mo'y sunda. Leader dilibot pasabot kay leader kay Bright. Dilibot pasabot kay leader ikaw ray kamao. Kay basinay kamao din na. Pero sure ko na ay nakasabot ani nyawa man ninyo siya paminawa kadtong musulti siya. Di na siya motingog mangluod siya. Dito siya ganahan ma-leader man. Na ay dagang Bright nga di ganahan ma-leader. Bisag ako di ko ganahan ma-leader man. Di ko leader ka kay basulon masayop ka. Pero na ay dili leader nga kamao. Ya kung dito niyo siya paminawon mangluod to. Di na tumutabang ninyo. Modawat ra to siya marong mo tanan. Kay ngano man. Hintay ako kabaw ko. Kabaw kung saon ni. Onya ka grupo ta. Di mo mutuon ako. Gahalag ma-zero ta. Ako sa kamao gyapon ko. Sigurado kung kamao man. Wa mo, kabaw kung sa ibuhaton. Ingana na utok sa Bright. Wa siya pakialam kung check ba o wrong ang answer. Kay salig siya siyang gagalingon. Nakamao siya. Samtang katong feeling Bright. Sorry kayo kung naigo ganir ako na gisulti. Ganahan siya pilmi. Ako bi, ako. Ug gatong Bright mo atras to. Sige ko no. Tanaw na to kamao ba. Pag answer wrong, mana ra siya sayop man ba? Dito siya mo tingog gatong kamao. Ano man? Ganina ningon siya inganaon, di man siya paminaon. Sige, bahala mo. Mo nagingon kung zero ta tanan. Basta bahalag zero ta kamao gyapon ko. Parera nag-basketball. Nagimay kay mo duwa og basketball. No? Di man siya pasahan. Wa na siya pakialam pasahan ba siya di. Ang tinod na kamao, di mamugos pasahan siya. Pag unang duwa, mga ito siya bula, mo na siya. Wa siya pasahi. Sunod na, pasahi na, di na mo dawas bula. Pildi ta kung pildi. Nga na ng mga kamao. Oh, di man din mo ganahan makigduwa na ko. Magdagandagan ra ko din eh. Pero sigurado siyang kamao siya. Kabaw siya kung pasahan siya, makasyat siya sa bula. Pero kay di man din ko niyo pasahan, okay naman ako mapildi. Pero di na ako makigrupo niya sunod. Paminawan ninyong kamao sunod palihog. Mao na gitawag na mo sa basketball, ipasa ang bula sa kamao. Kadungog mo na ang storya. Ipasa ang bula, ihatag sa kamao. Kay ang kamao mo duwa, di na niya ipugos og shot. Kabaw sa na siya mo pasa.
Ang tinuod na bright dili daw kabaw siya kung ang iyang kauban maka-answer ba o di. Igtanaw niya oy sayon ra man ni. Dili to siya motingog. Ug tan-aw niya lisod, usa pa siya motingog, usa pa siya maingon. Inganihan ka nato. Pero di na siya mamugos. Mao na tinuod bright. Pero kadtong pakaron ingnon na bright, di na siya maminaw siyang classmate. Sayop siya. Nya moingon yung classmate, "Uy, dili man ay nganaon." Di lagi, inganion lagi. Pero ang bright ingani nagay moingon na, "Di man ay nganaon." Moingon sa siya, "Sige kuno ikaw sa unsaon day?" Mao to'y tinuod bright. Dili ang bright kay ako permi. Kay kung ako'y bright, di ko mangkon bright ko. Ang bugiro man na, di ba? Ang tinod na kamao kay di gid na siya maingon, kamao ko. Samtang kadtong dili kayo kamao, mao to'y maingon, ako ana bi, may kay ko ana. Kapila ko nakakita ana, 15 ka tuig na ko nagtudlo, daghan kay mo isa nga maingon, ako sir. Then sayo pang answer. Pero na ako'y tawgon nga wa ni isa makasakto answer. Kaya bright di na ganan mo answer, tapulan mo lakod. Kapuya na sayon ro kay na. Wala na bright man. Nya magkatawa na siya siyang classmate nga nasayop. Siya nasayop siya ato. Sayon to nato. Oh. Ano bright? Ang bright di naman mugos. Di niya ipugos siyang saktong answer kung ang naminaw niya di mo dawat sa iyang answer. Di ka mo dawat sa kung saktong answer, sige. Wrong ta. Ya kung pangutan-on ko ni mo balik, mayon ako di ko. Di ko kamao anak. Ug mo nay linya na ko permi. Kung mudako mo, manarbaho mo pohon, inyong kauban, magsalig na ninyo. Sige nag-ingon tuod kay bright ka, sige na nag-ingon ikaw ani o, ikaw ani. Mo nang unagi mo suko na ko, mayon ko. Na di ra mo ko ba na. Suway mo sugo. Ah, ihaya na ka lagi. Bisan pag kamao ko. Kaya dilibot mo sabot kamao ka, ikaw na lang pirmi. Pasuya sa uban. Kaya di man sila makamao kung di sila masayop. Mo nang ang bright maingon sa ikaw sa suwaysa. Masayop gani siya dito magsugod na makat-on siya. Pero kung ikaw bright imo ra ang kunon tanan imo classmate di na makat-on. O gamay tabong sige ra nag-ingon imo classmate. Pakopya ako be.